biha guys. Ipaputod ni kay pakwas kapitan kay paandam kuno kay dyan magbagdo delikado sa mong bahay. Kaning isa o katong isa ka habog na to as likod sa kusina. Mo ni si Jay ipakuha sa kapitan. A few moments later. Baptis ko na kasi niya. Ha? Baptis mo ko ng ilan sa niya po eh. Hindi ka magputol na rin ko. Ha? Hindi pa rin magputol na rin. Putol mo. Ano ka mga tanong ng butang ron? Dagang butang gana ka dagang bunga. Pero Amo ba tagi ka? Ha? Opo. Sinso ko pre. Uy. Sisor. Sige pre. Pati ka pre ka jabang dagang nagihim. Kamamo kapitan. Pre. Ya wala na. Taga sa hapon na. Abog na, ingin na abog na. jadi man muda dun agbagjo. Nice, bebe. Dapat nangka ipape pre. Ha? Wala nang ka kay wala sinunganan. Siyali na ko. Ya, wag nang kapilon. Wala ka sa likod. Dapat ni. Kani papil pa na nimo. Murag imo. Kani. Ani kamote dani, nangono din sa kamote. Pangob ko, bug mga kuha ba ka? Kan. Unsa mo na ni karura? Kamay makapahimus beres mga butang ron. Daghan. Mag-ubod de. Ubod. Karon. Balik ko to. Ay, butong. Ay, butong ka din. Wala butong pa. Oh. Oh. Wa nga ka. Butong kayang kasada na tapo kay pansoy. Ate. Oh, di. Ginapo mo sa dito. Ako sa kapuno nga ilang masakit. Dawa ka sa kapuno. Manguling purari og. Ano ba gladja? Nalamdag na. Wa naglubi sa mong likod sa kusina. Grabe ra butong naghanag bunga. Nalagputra ko kay diri nga bunga. Maray obod. Obod siya. Dalag mga unag. Ha? Magbagos day tatiw. Agataw nila po sa amo ate ako na to. Aduhanay. Ate. Ha? Nagput sa bahay dapat. Naada nila put. Isa ka buok nga lad. Gladja. Buang man to. Ladja. Kara man kagaan, buang. Sari ba di ara nila ladja. Wag bungay na kung hait dalang lagaraw ray. Ate di una nang hapubot. Lagay ko lagi ni kay para sa pagsu. Ala buang man. Buang nga. Boy ladja teo. Ladja. Malugi naman siguro na. Malugi na na. Lugi na ng bansoy. Bansoy-bansoy laman ta. Murga ting manghud. Para sa bungay dan. Buang ko si ate. Buang nang gaan. Buang. Tumbag lubi. Tumbag ka lubi. Saya nga mga lubi. Bagdo dyan ang kaangin. Ang bagdo. Wala bunga tanan ka na na. Wala ka naman to. Daga pa naman magkita. Na ba to iladja wa? Oo. Wa iladja nong? Wa bitaw ko kitag ladja. Dito mo ko niabot wa may ladja. 1987, 30 years na po di ay na.
Giputod ra ni kay kuya pud gamong bayo may tangtanga naglubi pa bilin. Od. Tatabi. Pwede mo na utan nung no. Kare. Mo gipo ka to? Ha? Gipo ka mo? O ang gikon. Re. Pupakon. Ano na ibo burpit? Oo, dapit mo. Pasok ko na. Tag-ubod. Sa kuno no? Apili na pag royal. A few moments later. Ubod. Ang imo tayo nadugmak naman ng imo. Nadugmak na ng imo. Isa ka pasan. Da. Giangat lawas man oh. Da limbahan na pare. Lamia ka so pila na ko kayo so kakagingan sa elementary pa ko. Kadyan-dyan nga kinuha na dugmok na sa kakuha. Bangka ka re. Nagarong singat na. Para sa da. Agaw nung da arong inlo ka do. Po. Kumbati dyan, first time na nimo dyan na. Hindi ko ka mubod. Kadong singot. Utas, katong gagmay pa mi. Di ato ka manok. Pain pa na. Dugay mo kag lamaw ko ay way mo saka. Wala, ano ba ba?